Og mao kana karon atong gitun-an aron atong mabantayan ang mga litag sa yawa dinhi katapusang mga adlaw. Muna nga atong gitaytulan ng atong series, The Unlimited Faith Expired. Tungod kay adunay mga puntos kinabuhi, bisan pa sa atong inila nga mga banggitan ng mga tao sa balaang kasulatan nga sila napukan mga kapaglaom sa ilang kinabuhi silang pagtuo o pag-alagad sa Ginoo. Ato rin duman nga kung maghisgot ta sa daan nga mga tugon, dili gyud malabuan pod ang kasinatian ni Moses in terms of leadership. Dili malabwan ang kasinatian ni Moses kapag laom pag magsulti tag pagtuo. Kay si Moses mo'y gigamit sa Dios pagpagawas sa mga binihag ng mga tao sa Ehipto o dili to ginatos milyon to kapin mga kapaglaom sa pila ka mga tuig giantusan to ni Moses ang pagdalas mga tao ngadto sa wilderness sa kalisod ngadto sa kainit ngadto sa mga katalagman apan gipaningkamutan ni pagay ni Moses, meaning to say si Moses kapaglaom dili malalim ang iyang contribution sa paggamit sa Ginoo kaniya bisan pa sa itong kinabuhi karon nga espirituhanon. Apan akong gustong isaysay kaninyo nga atong tema karon kagabion, the smitten rock. Mao kini ang sugilanon mga pilang kapaglaom ang usa kagamay kaayo kung atong tanawon sa atong perspectives pagkatawhanon nga sa kadaghan nga nahimo ni Moses nga accomplishment sa Dios apan atong bantayan kay niining gamay kaayo nga mansa kapaglaom nga wala niya matagaig pagtagad ang instruction sa Dios mo hinungdan ngayang pagtuo kapaglaom nahimo usab og napukan. Ang atong teksto makita sa Números kapitulo 20 bersikulo 1 ngadto 13. Mao kini suglanon kapaglaom nga imbes nga sa pila ka mga tuig ilang handom nga makaadto sila sa yutang saad, ako gitagaan ko kagyonan sa Ginoo nga makaadto usab sa Egypt. O nya pag-adto nako sa Egypt kapaglaom nangadto mi didto gyud sa gitungtungan ni Moses. Sa pila ka mga tuig ug binagtasay nila Moses kapaglaom niabot gyud siya didto sa bungtod diin makita ang kaanindot gyud sa Israel. Ang kanindot kapaglaom kay pag naana ka dito kay sa Egypt manggod, lungsay ra manggod nga disyerto, perting inita kayo. So ito pa, pagtindog ni Moses dito nga dapit, nana sila sa lapyahan sa saad sa Ginoo nga nindot kay nga lugar, paglili gid atong buntuda mga kapaglaom, nakita gid nako nga pagkadaghan sa green, mga kahoy, mga sagbot. Nakita nako mga kapaglaom ang Jordan River nga tinapo kayo sa nga plastada, nga nindot kay nga pagkaplastar, nga ako po nakitaan ang daghan nga mga dates. Muna nga gamay nga punuan nga nagproduce og mga gamay nga mga bunga nga dugos ang sulod kapaglaom. Na dito gani ang mga nindot nga varieties mga mangga. Na dito ang mga varieties sa mga oranges nga mga nindot. Busa kapaglaom akong gilili nga pertig yung nindot ta. Nanon ta na si Moses uban sa mga katawhan diha sa lapyahan, diha sa ganghaan nga nanagid ang saad sa Ginoo. Apan kapaglaom usa kadako kaya nga suliran. Tungod kay dili man gid lagi pod matupungan ang pagkabagulbolan sa mga tao. Grabe na gid pod ang antos si Moses kapaglaom. Nangita na pod ang mga tao tubig. Busa kung imo basahon ang bersikulo 8 ningon ang take the rod ingon ang Ginoo, you and your brother Aaron itapo ka ang mga katawhan o ako kasuginyan Moses, sultihi ragyod ang bato. Kay nangita naman po tubig ang katilingban kapaglaom. Ang ingon ni Moses, ang ingon sa Ginoo nga, Moses, pag sultihi lang gid ang bato, o gumani magsulti aning bato, mo dagayday ang mga tubig, o makainom ang mga mananap, o ang mga tao, o silang tanan, makatagamtam o katagbawan sa mga tubig. Busa si Moses kapaglaom, nagkuha sa yang rod o yang gituhuan ang sugos Ginoo bersikulo 10. Si Moses ug si Aaron gitapok niya mga katawhan apan kapaglaom imong makita lang sa bersikulo 10 nga warag na mga tendency nga nawala nagyud og ginahinay sa emosyon si Moses. Ang ingon sa Ginoo nga Moses sulti lang ang bato, pero sa bersikulo 10 kapaglaom ning sulti naman gyud daan si Moses kay kamo nga mga rebelde. Sa ato pagkapaglaom, soko na kay si Moses. Kamo mga bagutbutan, yung mga dagko, mga rebelde.
Gitapok niya mga tao kapag laom. O niya ang nahitabo, wala niya gitapok ang mga tao. Then Moses lifted his hand, apan imbes nga sultihan ra niya ang bato, sama sa gisultis Ginoo kaniya, apan tungod sa mga emosyon, mga pinalanggang kapag laom. Nadala siya siyang emosyon tungod sa pagkabagulbulan sa mga tao, imbes nga iyahara ang tanang sultihan, gisbunalan niya ang bato, mga pinalanggang kapag laom. Duha ka bunal sa mga bato, ming dagay day mga tubig na kaino mga tao, o wala lang niya gibadala ng mga bato, giingnan pag niya mga tao, nga mga rebuilding, mga dagko. Busa ang Ginoo nakigingon, nagsulti ka Moses sugaron. Tungod kay wala man kaming to, kanakaw Moses, tungod kay wala laman nimo sultihi ang mga, ang Israel, ang bato, kung dili imo man kong gipakauwawan, diya sa assembly, diya sa kadaghanan, busa, kini nga mga tubig, kini nga lugar gitawag nato ning Meriba, tungod kay ang mga tao nakigbatok kanimo og suginlan ta ka Moses, tungod ini imong gibuhat in town, adunay dako kaayo nga consequence nga mahitabo. Busa kapag laom atong naseran nga niini nga sugilanon, maura gyud in town mo hinungdan. Nga ang Ginoo nagsulti ni Moses nga Moses, tungod kay ni suki ka man sa ako instruction, ako kay suginlan, nga igo na ka makatanaw sa kanindot kaayo sa kalasangan, sa kanindot kaayo sa yuta nga akong giandam kanimo ba sa makatawhan, apan ako kasuginlan, ikaw dili makahimo sa pagsulod anang akong gitagana. Mga higala ako nagngutana, abi nimo kapag laom, isag basa ko ani nga sugilanon, bisag ako makapamalandong ko, rabitog ako kapag laom, grabe na natog wali, grabe na intaw natog duot o pangbuhat og iglesia, grabe na tog serbisyo sa Ginoo, but in just one moment, sa usa lamang ka mga butang kapag laom, usay mawala ang tanan. Sama ka Moses, grabe sa pila ka mga toy niya sinerbisyohay, apan sa usa lamang kabutang instruction sa Ginoo napukan. Apan aton tunan karon nganong manggayod pod nga ang Ginoo ingon ana man kadako iyang kasuko ni Moses. Atong tun-an mga pilang kapaglaom busa kung imong tan-awon ang Alpha and Omega chapter 2 page 18 gisaysay kapaglaom nganong ingadto pod ang reaksyon sa Dios. Gani nagsulti dire sa Alpha and Omega kapaglaom nga si Moses gayod nawala gyud sa iyahang pamuot. Sa pagka-espirituhanon kay ni Moses sa pila ka mga katuigan, pagkamaayo niya nga pagka-leader, pagkamaayo niya ka pagka-espirituhan ng mga tao, pagkalig-on o pagtuo, apan naay mga panahon mga kapaglaom nga na-expire gyud ang pagtuo ni Moses. Ingon pa ang Alpha and Omega, Moses had spoken irritated feelings. His words were expression of human passion rather than holy indignation because God had been honored. He now you rebels. Although ningon ang spiritu stagna nga si Moses nagsultis tinod kay rebelde maging mga tao. Pero nagingon ang spiritu stagna mga kapaglaom nga bisan pa nagsultis sa tinuod nga mga rebelde gito ang mga tao. Pero ang paagi sa iyang pagsulti dili makadaig sa Dios. Igala nagunona bitaw ko, usay mga maayo kay atong mga tumong, pero dako day kalambigitan o giunsa nato kini siya pagpadala ngadto sa mga katawhan. Maayo kayo mga kapaglaom mga to ang gisulti apan ang atong pagbuhat usahay dakong sukay. Mo ni tabo ni Moses kapaglaom. Nagbasa ko sa In the Power of the Holy Spirit, gagisulat ni Pastor Pavel Goya. Higala, usa ka panahon niya na, nagdala siya sa usa ka simbahan. Usa ka panahon silang meeting sa church board. Naghimay-himay na sila sa panudanan sa iglesia. O pagabot sa punto kapaglaom na usa ka membro gid sa church board. Daghan kay na-donate sulod sa iglesia. Adunay plano mga kapaglaom, tungod kay sa church board, ang ato magyud ang unang evangelism magyud. So, ang church board nag-approve nga dako ang portion yod sa evangelism nga panghinapi nga mong pagwali. Apan kini dato kayo nga members church board, makiglalis manggid siya. Kaya doon na siya daghan nga mga project sa pagpalambo sa iglesia nga iyang gibati nga mas importante pa kaayo. Busa dalion ang sugilanon,
Kay mga membro sa mga church board, di man lagi po musulti kay mahadlok man lagi atong tawhana, kay mo may dako kay amot, si Pastor Pabel minghan sa ingon siya nga mga kay suuna na may mga opinions ninyo diha. Gisaysay sa Diyos nung paagi ni Pastor Pabel, nga ato gyud nga focus mao man gyud kini evangelism. So kung kana ato lang sang hinahinayan, dili lang gyud nato na mahimong priority sa pagkakaroon. Kining dato kay kapaglawom na insulto kay siya siyang kinabuhi. Dato kayo siya nga membro sa church board, pangulo sa iglesia, na insulto siya. Kaya warag yung gibati, nga dili pwede, nga kong mga tingog, dili gyud matuman. Kaya ako nabiyagi kay kong natag. Basta dalion na to, sugilanon kapaglawom, kining tao na nawag sa misyon. Ingon siya sa misyon kapaglaom, nagatubag po ang presidente dito sa misyon. Ningon siya nga, Pastor, nabatay daghan diya nga mga projects kay willing kay kumuhatag. Ningon po ta presidente, yes, we have a lot of projects. Ingon po tong tao, yeah, I'm very willing to donate. But before I will donate, can I just ask something, Pastor? Ningon dayon tong usa ka elder, Pastor, mo donate ko ingon ani kadako nga kantidad, pero sa gid akong hangyo, pahawaa si Pastor Pabilgoya, amon church pastor Pulig Bago, kay dili may ganahan ani gidaot yang sugod sa Pastor Pabil mga kapaglaom. Apan ingon ang presidente sa misyon, I'm sorry, elder. Apan dili na mo na mahimo, tungod kay giampuan na mo na o gi-assign ginamo diya sa Pastor Pabil. Dahil so gilano soko kay tao, wa sa aming dayon sa paghatag sa donation, pag magwali si Pastor Pabilgoya sa church, ang katong tao, iyang dautos Pastor Pabilgoya, magdaghan sa himo nga mga statement, kabadaw si Pastor Pabil, gitabi-tabi niya sa mga tao, hantod si Pastor Pabil, warag nawala na po siyang pagka-espirituhanon kapag laom. Diabot sa punto nga warag mo aksyon na po siyang sukol. Diabot sa punto nga warag kadagmalon na po siya nga tao. Kay walay lain trabaho ng tao mo ang pagdaot sa iyang reputasyon. Iyang winalihan ituis ang iyang mga wali hantod nga madaot si Pastor Pabel dito sa Katilingban. Apan usa ka panahon niya na kapag laom ang kanindot kay na espirituhanon nga asawa ni Pastor Pabel. Ningon iyang asawa nga pa, nganong dili man nato iampo ng tawanag. Grabe na magyud iyang kasuko kapag laom. Bosa dalion na to, sugilanon, giampo nilag sugod kapag laom, human og ampo nila Pastor Pabil, pastilan ni samot mahinong batasan. Bosa sa Pastor Pabil, naglingo-lingo pa sila, wag may alibyo. Pero ingon na po ng asawa pa, usba ang imong pagampo, ina ang Ginoo, nga Ginoo, kining tawhan na gusto na kung dadog langit. Kung dili magaling ni magkatog langit, irisan na lang po nangangakungalan, dahil sa libros kinabuhi, uy, kuyaw magkakapaglaom ang asawa ni Pastor Pabil. Bosa nagluhod na po sila, nagampo na po sila. Dalion na to, sugilanon bitaw kapaglaom, no? Na hospital, magyud in town ning, na heart attack biya in town pong ingilder. Pag heart attack sa elder kapag laom, gibisita ni Pastor Pabilgoya dito. Kay nagtuos siya mo na gitong higayon na nga mag-uli silang maginampuay sila. Dapas Pastor Pabilgoya og bulak. Pag abot niya dito, gitulol bulak, kwaa pa si elder, gibos-pos pas naom. Basta kay wala ang balang espiritu kapag laom. Aksyon na po pangagot si Pastor Pabilgoya. Bosa ang nahitabo. Balik na po siya, padayon na po sa ampo kapag laom. Ingon na yung asawa nga, padilit na mundag sa pagampo. So nagsige sila balik-balik sa pagampo. Nagsige po bisita sa Pastor Pabil magkapaglaom. Bisan pag di dawaton, hantod nga giprangkahan siya si elder. Ginan siya si elder nga, Pastor, sige magkagbalik-balik. Nga di magiging ko ganahan ni mo. O dito giprangkahan sa ni Pastor Pabil. Abi ni mo, muna sige ko balik-balik diri. Kay gusto takang mauban dito sa langit ng puluyanan. And that was the time kapag laom nga grabe in town nilagi nilakay. Nakahilak ang elder. Nakahilak si Pastor. O niingon dayon si ang elder nga, Pastor, kaya ko sa mga numbers ito, mga pangulo sa iglesia, kaya ako silang pantawagan, o mangayo kong pasaylo nila, gihimo to si elder kapag laong, gitawagan niya mga membro sa iglesia niya yung nasaypan, o glaton niya pagkasulti, humanias pagpanawag, namatay ang katong elder. Nakapamalandong yung ko mga kapaglaom kung atong itandi. Nga usay sa ito pagkabalaan, usay direta gamiton sa yawa sa paghatag o bikil sa atong emosyon. Say balaan ta mga kapaglaom, pero mabikil ta, wala po tag mga aliwas. Apan, that power of the Holy Spirit, pagkanindot kayo mga kapaglaom, nga akong nabasa. Busa, mapadayon ta. Sa ikaduha nga punto kapaglaom, samtang si Moses, gisugo nga sultian ang bato, iyang gibunalan. Sa pagbunal, anak mga kapaglaom, ingon ang chapter 2 sa page 19 sa Alpha and Omega. Ingon padre, Moses
had lost sight to his almighty helper. Giangko naman ni Moses nga iyahang personal kato nga bulaton. Nakalimot si Moses nga igo ra siyang gisugo. Nakalimot si Moses nga igo ra siyang mga magbubuhat. Nakalimot siya nga ang trabaho mapilang kapaglaom iya kini siya Ginoo. Dili kini iya muna nga iyang gidibdib ang tibok kabalatian na wala na siya sa paglili nga sa Ginoo, na sentro na siya sa emosyon nga nasakitan siya, na wala siya sa passing hinungdan nga he lost his temper, he lost kaduha nga point, he lost his sight mga kaigsuunan ngadtos Ginoo. Abi nimo kapaglaom dito gyapon nga libro, nindot kay ang sugilanon sa ginikanan po ni Pastor Pabel. Kaya Romania, maguna sila mga kapaglaom. Ang Romania, o sa kalugar nga communist country, ato nga panahon. O gibawalan ang mga tao nga mulagad, o lain nga mga Diyos, gawas kay kininga naso, digin mo to og Diyos. Ang nalibalaod nga nagsulti, nga og maghimo ka dito, lain nga mga pagtulunan, ikaw moangkon og torture og kamatayon. Mao na nga ang ginikanan ni Pastor Pabil, nagbuhat silang simbahan, apan dito nila gitbutang sa hilit kay nga dapit, nga wa gyoy makakita. Laktor kapag kasulti, grabe nila binuhatay, simbahan nila, perti nila, di kayo sila mo gamit o mga makina, aron di gin mo tingog, aron di gin may balaan. Apan yabot apot to kapag laom, nga nadunggan gyud sa mayor, nga naghimo sila simbahan, busa, gisugo sa mayor ang pulis. Sa pag-adto nini, so, niyato ang pulis kapag laom, ningon ang pulis. Kaysa may pastor re. Pagtanaw sa papa ni Pastor Pabil Goya nga ang pastor na apay anak, ningon si Pastor Pabil Goya, ako na lang, ang iyang papa ni Pastor Pabil. Ako na lang, sir. So, gidala ang amahan ni Pastor Pabil Goya dito sa police station o dito gi-interrogate. Gainan mga pinalanggang kapaglaom ang papa ni Pastor Pabil, nga ano nagtukod-tukod mamog simbahan, nga sa among katiguangon, wa magimi magtog na Ginoo. Nga ano magtotoo man mo Ginoo, nga wa magyoy Ginoo, bosa kamo matagatagamtam og silot, og dili kamo magpatuo sa patakaran sa atong gobyerno. Mga kapaglaom, ang tubag sa papa ni Pastor Pabil, pagkanindot kaayo. Ningon sa kapaglaom, mabini mo, sir, bisan pag mapatay manggaling mi, pero ako yung iprobar ka nimo nga adunay Dios nga buhi. Nikatawa ang mga tao dito sa headquarters, pastilan ni nga klase nga tao, na ako na yung Ginoo. Boss ang mayor nagtawag bilang kapaglaom, nga kini siya, pwede ni siyang patyon, kay kini siya waning concede, musupak yun siya nga na Ginoo. Boss sa laktod kapagkasulti kapaglaom, adiser noon ta siya execute, kay patyon siya, kay imbes nga mo surrender siya, iyan naman nung ilalis nga nagyo Ginoo. So laktod kapag kasulti kapag laom, imbes nga po silo na unta na siya, kay sa orders mayor, patyon ang mga taong musupak sa balaod sa communist nga nasod. Ang naitabo kapag laom, ang pulis nga mupatay unta, ang hipinal to, nakadawat og tawag sa mayor. Paglili mga kapag laom sa pulis, number gyud sa mayor. Pero pag hilo mga pilang kapaglaom, pagtubag niya, oy, lahi naman nga tingog. Ang number nga gigamit sa mayor, pero ang nitingog ang executive niya, ang iyang assistant. Ningon ang executive, mga pilang kapaglaom nga assistant sa mayor. Ayaw sa ninyo patyan tao. Ningon po ito military. Nga naman, nga nag-order naman si mayor, karon lang nga patyon. Lagi, kay humanog tawag ni mayor ni mo, ninaog si mayor dito sa munisipyo, nisakay siyang sakyanan, nabanggaan siya og usa kataong hubog o karon lang dayon, karon lang yun hitabo, si mayor namatay na. Mga higala ng urog ang mga tao, ningon sila nga pas nilang tinuod ginining Ginoo. Ningon to nanawag, ayaw nagpadaypatya, kaya ang Ginoo niyang tawhanat tinuod. So si Pabil, ang amahan ni Pabil, gag-release pagbalik. Og many people were able to believe nga adon na giday Dios nga tinuod, nga gilagaran. Ang Dios day nato mapilangga nga mga kapaglaom. Dios nga tinuod, Dios nga nagpakabana, og Dios mga kapaglaom, nga bisan sa tong pagwali karon, bisan si mong paglingkod karon diya kapaglaom, ang Dios nagtanaw ka na to. Busa dili unta na kita makabsan sa paglili kanunay sa atong magluluwas o magbubuhat. Bisag unsa nga mga pagsulay, bisag unsa mga talagman, dili unta na kita mahalap sa pagundang, sa paglili, sa pagkamatarong o pagkagamanan sa Dios mga pilang kapaglaom. Ikatulong nga punto niini nga sugilanon, the smithing rock is a figure of Christ.
Kung imong tanan ng Alpha and Omega chapter 2 page 15, ang kining gibunulan ni Moses kapag lawom nga bato nagasimbolo dahil ni siya ni Ginoong Hesus. Kung imong basahon ka ng nasa screen, sa daghan nila nga mga panaw kapag laom, sa panahon dahil sila nga ting-init ang Ginoo nagpandong kanilang mga panganod. Sa panahon nga sila ting tugnaw, ang Ginoo naghatag og kalayo aron mo tagbaw sa ilang katugnaw. Sa panahon nga sila gigutom, gipalunan sila sa Ginoo og matinapay. Sa panahon usab nga sila giuhaw kapag laom, kung imong basahon diha sa screen, pagkanindot kayo. Ang Ginoo diha sa cliff, bitaw diha sa mga bakilid, na mga bato diha ipaagas sa nagkalit sa Ginoo kapag laom, aron nga ang minilyon nga mga tao makainom sa tubig, nagpasabot nga ingon ana kagamhanan ng Dios sa ilang pagpanalangin, sa ilang journey mga pilang kapag laom towards that promised land. Apan ini nga panahon, nagapakita ang Dios nga siya gid ang nagsupply og ang bato nagasimbolo ni Ginoong Hesus nga moy panalangin. Apan unsang hitabo kapag laom nga gibagbagan man gyud hinuon ni. Ang pagbagbag nga magkapaglaom nagsimbolo sa unang kamatayon ni Ginoong Hesus, apan ang ikaduhan nga pagbagbag is not tolerable anymore because according to Alpha and Omega, the Lord will not die again for us. Kay sargin magpakamatay ang Ginoo kanato mga pilang kapaglaom. That's why we should grab this opportunity. Kay dili na mo sa pagpakamatay ang Ginoo kanato kapaglaom, hog dili nato dawaton niyang grasya, dili nato dawaton niyang kaluoy, never gyud magpakamatay na po ng Dios subalik. Busa atong hinuklugan nga sa matag pakasala nato kapaglaom sa mga atong gibagbagan ang balik ang Dios. Humana siya nagpakamatay apan sa pagbalik nato sa kalibutanon sa mga ato siyang gilan sa pagbalik. Kapaglaom pasaylo ako nga ako na pong gamiton ang usa ka illustration sa The Power of the Holy Spirit nga libro kapaglaom. Si Pabil Goya uban siyang panimalay, nigikan sa simbahan dito sa Romania, nag-abang silang building dito sa 4th floor. Gikan sila simbahan, abot sila dito silang apartment, o laktoro na ito pagkasulti, samtang nag-intact na sila silang apartment, ning abot kapag laom ang hilabi kakusog nga linog sa Romania. Tungkol sa kusog nga linog sa Romania kapag laom, adunay daghan ang nangamatay, daghan ang nangaangol. Apan ang mga tao nagkaguliyang nagyod kapag laom ang 4th floor lase, grabe yun ang gawas sa mga tao, uban nagkaguliyang ng hilak na. Aba samtang nagkakusog ang linog kapag laom, ang amahan ni Pastor Pabil Goya ning kanta. Rock of Ages, cleft for me, let me hide myself in thee, let the waters and pagkanta na ni sa amahan ni Pastor Pabil kapag laom. Ang mama po ni Pastor Pabil ning sulti, ngano nagsigiman mong kanta? Nga grabe na magyakusog kayong linog, nakakanta pagin mo. Nisumpay si Pastor Pabil Goya, ma, di ba naingon ang Salmo 91, versikulo 11, nga ang Ginoo magpadala ka nato mga manulunda, magsapnay nato sa tanan kadaot, di kitambala ka ma, kaya mga matay magaling tatungod ng linog ang nakanindot, na kita sa tiilan sa Ginoo. Taon-taon mga pilang paglaom, na inanoktok sa ilang apartment, kusog kay nga tok-tok kapaglaom. Ningon si Pastor Pabil, ingon ang Pastor Pabil, abrihi, pag-abril lamang kapaglaom, ilang mga silingan. Ningon ang si Pastor Pabil, ganon diriman mo nanganhi, nga kusog manglinog, dapat nang naog mo dito sa ubos, dapat nangatong mo sa evacuation center. Ningon niya masilingan, abi ninyo, pasundan lang in town mi, ngano, sa panahon bitaw nga mag-away mi, madunggan ginamo nga kamo sigig worship, sa panahon nga kami nagkalisod, madunggan namo nga kamo nagampo, busa nagtuo kami, nga walay lain, nga luna, nga safety kaayo, walay lain, kining inyong apartment. Pasudla lang yun mi, paliyog lang, kay nadlok na mi, wa mi nakitaan nga luwas-gawas ni ini, kay nagtumi nga naadire ang presensya sa Dios. Bosa kapag laom, gipasalod nila ang mga silingan, o gila mga silingan kapag laom, nahitabo, ni appeal o worship, samtang nagkakusog ang linog, nagsige sila kinantahay, nagsige sila worship, o ato dira so gilanon, nalangaluwas silang tanan kapag laom, tungod sa pagkamatahom ni Ginoong Hesus ginagsimbolo sa kabato. Busa mapilang kapaglaom, usag kanindot kay kapatanga nga pamalandongon. Nga ang gingharian sa Dios makita dahil pinagi sa ato pagkinabuhi. Ang gingharian sa Dios makita dahil sa mga tao ang glimpse sa kanindot sa langit, pinagi sa itong tagsa-tagsa kapag pagkinabuhi. Nagtuko kapaglaom,
nga dili gyud nato ni mahimo gawas kung ang pagkamatarong ra gyud taon sa Dios mambit ato. Mabitong gilon ng libro nga the power of the Holy Spirit, because there's no other power that can make us do that very unbelievable mga kapaglaom nga kadasig tungod ng gyud sa belang espiritu. Busa pagkamatarong lamang gyud ni Ginoong Hesus kapaglaom mo ra gyud ang atong masaligan. Ana kanindot lang nini nga mga tao kay wala gyud nila gipalong ang ilang pagtan-aw ngan hadya ni Ginoong Hesus. Kapag laom bantayanan kayo, kay bisan sa ato nga pagpaningkamot sa pag-alagad, basin ang hinungdan lang nga di ta kaadto sa yutang saad tungod sa atong mga kaligot-got sa atong kasing-kasing. Ako yung nakita kapag laom nga ang pagserbisyo ni Moses putli, apan dito rin sa nabikil, sayang emosyon nga wala niya makontrol. Posible ba na nato na kapag laom? Nga bisag unsa ta mo worship, bisag unsa ta mo basag balang kasulatan, bisag unsa na to pagserbisyo, apan kamusta kung kita mga suko. Higala ako na igog ko aning awali. Sa tanamin ako ning awali yung kapag laom, wala ko gilampurnas. Saksi ka na ko asawa o say mawala ko kapag laom sa pasing mawala ang akong pagkapastor o sahay. Apan kanunay mga kapaglaom nagtudlo kanako nga dili lang gyud nako lisuon akong mga mata sa paglili kanunay ni Ginoong Hesus. Kay si Ginoong Hesus mo atong bato og dalangpan og kanunay kita magpasalipod aning batuha siyang pagkamatarong sigurado ang kaluwasan nato nga dili gyud na mawala kanato pilang kapaglaom. Busa karon kagabion nalipay ko kapaglaom nga nadri si Atina Torres. She will going to sing ang kamatarong sa Dios maoragyod ang atong dalangpan. Let us always see the righteousness of Jesus. Let us always focus in the name of Jesus kapag laom. Dili lang kita mo undang sa paglili kaniya. Kay kining atong pagkamasukanon, malibyuhan lang gid kini og kanunay kita makigsandurot sa Ginoo, because I believe by constant beholding to Jesus, we will become like Him. Mayong gabi, o ang Diyos magpadalangin ka natong tanan. Magampo ta mga pinang kapaglaom, o Diyos kabalaan, dalaygon ka sa wala gipuas. Imong represerbar Ginoo ang akong panglawas, ang akong tingog, bisan pa mga tigpaminaw karon o Diyos, unsa man galing ilang mga kahimtang, ikaw magaduaw kanila o Diyos. Kani among mga kinaiya o Diyos, amog yung itunol di at kanimo kanibalo kami, nga ang pagkamatarong nagyon ni mo, Diyos, mo'y makasalipod sa mong pagkadautan. O sa tugot o Diyos, kining si manaha, maghatod kini sa Ginoo pagkahulba sa mong kiniyag ka na mo, magahimo kami glakaw, nga labing suod nga nadya kanimo. Patalangini, ang mga viewers karon o Diyos, uban kanila, adunay daghan nga magkasinatian, apatuguti, nga karong simana, ibobo nimo ang pinasay nimong patalangin o gasa. Nga pinagi sa mong pagtanaw nini o Diyos, makadawat kami daghan ng mga patalangin diya kanimo. Bugko sa kami da sa mong grasyag kaluoy, sa laman ni Ginoong Hesus, kini among lamang madawat. Amen.